Dawato na lang ko rin. Natag na yung ginawa. Ma'am, sir. Pero Jorge, sa sakong bukas na yun, dagko naman ikaw. Pero okay na. Like, Ay, naunsa naman din ang eleksyon, darling. Ay, daghan na kayo ng lansar, ay. Daghang bitaw kayo, bro, ang problema na kisa kayo makasolban sa utang sa Pilipinas. Ikaw, Dako naman kayo. Sus, lagi ay. Kisa may presidente mo, darling. ako, pagi ko. Kung sinay kwarta, ato mo ko. Mao lang gabang ikisay na presidente niya. Sus! Samot utang Pilipinas karon, tinangmalag na suloy na. Magi, darling. Ang atong anak, di na ko Oh. ipa-eleksyon pohon. Looy Di kayo, na ko ang atong ipa-enter. anak ana daling umabot. Ang atong umabot nga anak, mo'y magsagubang sa utang sa Pilipinas. Kidako na kay utang sa Pilipinas, trilyon na. Ya, Nga. bisag kinsa pa ang presidente ng Lansar diya, mao lang gyapon magkorupsyon gyapon dagko. Lagi. Kapit na bayasad ko ng mga anak, darling. May tagmadungan ka sa panganak sa kanang eleksyon darling para natin kapay sa ospital. Kadawat mo tagkwarta na, kakaki kandidato mga hatag, pikas dawat kita. Ya, darling. Karon mo kumbuhan ng mga anak niya. Unsa tong pitsahan na? Unsa ko tong pitsaha gigamit nimo? Ambot darling, oy karon ato ko na ko kinumdum kay ako na hinumdum man darling, nagkondom naman tapos sa sige gamit atos usa ka kondom na buslot na dugay mo na mabdo sinong ka. Kung sa ka nagkuan oy, ubres kahat sa kay magsige-sige ka panghagan nako. Darling, ay basing gituyo to ni magbuslot-buslot para gyud mamabdos ko. Nya, ang atong anak, darling, no, maliwat na ako, no, maliwat sa nimo ba, gwapo, gwapa ni kung babae ni ug laki ni siya, kung pulos laki, darling, unsa man dako nimo kalipay, darling. Ay kung unsa ihatag sa Ginoo darling, ano to dawaton? Kay kapro ka tong imong giingon nga unsa tong gituyo ta ko waton na ko tuyo darling. Ay, dakan ko gikaong buto mo tong kusog kayo ni Agas mo tong naboslot no pagbuto. Kusog kay kabutuan darling sipa kayo. Murag gas. Isa, darling. Agay. Nauso ka darling. Agay, darling, sakit akong tingan. Ha? Agay, darling. Ay, ayaw sa ko darling kay. Agay. Lingon na ba kuno sila dili ko na maglangas basta magkuan na kay para dili mo ano mo ko ang bata. May sakit man, darling. Ay, darling, ikaw ginakayo na ni darling, kasakit na ani. Di na ko makabanta. Sakit pag buhat ato darling ingon ka kay lami niya karon kasi ingon sakit ka. Kisa ba di may bawa yung nani day? Ay! Lami Lami ako sa ospital, darling. Sakit na kayo. Sige. Ako. Parang puno darling. Bukatan mo lubot darling. Ay, na may dagang soda, darling. Basig triple siya tong anak darling. Oh, kaluyan ng taon, darling. Na trilyon na ba kuno ang utang sa Pilipinas? Sa mo na ni magbayad tong mga anak. Tag 1 trilyon ha. Akong sinilas na pinagpaling, ay. Sa pagbuhat ato darling sikag karon maganak sa ka magsisibog kag unsa naman ka darling oy. Lami man, be. Lami karon lami ni pagkanas darling. Asahan sa ko, darling, ay. May lang ka mo patong. Agwanta darling, agwanta mi kag 12 rounds kini pang wala do lang kita. Kapoy ba niya? May gani maka-off duty na taon ko. Ato na ko eh. Kasi naghuhat pa rin akong inahan dito. Hala! Tabang nurse, maluwi ka nurse. Mga ako asawa nurse. Hala, patay! Kuan, puno na ang hospital, sir! Ay, pangita lang pagi nurse nga kana makanak di akong sawa in town dire. Kasi mas tayo! Pinagtan ako sa inyo, ha? Dire lang nurse, di na Madam! magdabi. Kamay na lang gikuwang ni. Diyan talaga Ang gawas na. Ligimaw na ko. Yan din na! Natry mo asawa, okay, para ato na naman paanak. May naalang sila ha, mabalik na ako ng gamit. Dali pa, magkulit. Uy, sir, hantong dire magbuan gyapon mo. Hawa ko na dra sir. Anak ko ni mo. Ako nang gikati ba ako Ako ano na kasi gawas kayo. Dito mamaluin. Papa, assistant ko ang habol. Ano ba? Habol na. Ang gana mo. Ang gana mo.
Uy, ano yung magkabulan ng lawas ako sa bunto na patay? Tao na patay, anak ng lawas buhay na. Mga anak, intaw na! Sasabuhan Anak, ko, gid mo. Oy, sorry kay ma'am. Sorry kay ma'am. Ay, palang darling, ako talang darling. Kwanta lang, Sa madam. pagkimo na. Pansi ka ng atong tagparahan ng asawa ba? Kung sugot ka. Ay, mamuha ka din yung kwarta ito. Wala pa may kadawas eleksyon. No, di ka ito mo, good sir. Kaya nakautod na sa ilang sitiyan. Magkwanta niya akong masalbar niya akong sawa nga di makapirahan. Kaya huwag yung may kwarta ito. Mamay luho ito. Kasi ka bukong na mong giganit. Delikado dyan kayo, sir. Kaya ang bata ko yung karna makatain ni sa sudsat yan sa inahan. Kasi pa yung aga rin yung mga masulbar ni akong anak. Ang asawa ko mga. Kaya ako pumaagi, sir. Pero, Sa mo naman, buhatan naman ka na lang. Di na Oh, tayo dili, gusto dili. kupirahan akong asawa. Wala din hindi kwarta ka anak siya, sir. Patay dyan ang bata sa sud. Kumita lang tao pagi ma'am, maluoy ka na mo ma'am, basig magmilagro ang kilo ko, magawas na rin sila. Ano yung katap niyo, sir? Okay. Ayun ang panang tiyan sa Darling, ay ko biyahe, darling! Nara ko Ano dali, na darling. kaskilid? Ano sa skilid, madam, ha? Ay, kabala ka, darling, kay nako dali, kay kapanak ni mo, usban na to dayon. Kay, mo, darling, ay! Segunda na, darling, pamira pa ito. Sige, ma'am. Iri lang, ma'am, ha? Ay, sir. Magwasok ko sa gamit, sir, ha? Sige, dali lang Sir, tao, ma'am. masawa. Maluoy ka sa kong asawa, ma'am. Kaya, luoy na, kay nawag kong asawa, ma'am. Kuani ko nung, so ma'am, basit ang mga bata, ma'am, wala na yung heartbeat mga bata, ma'am. Kuani ko nung, ma'am. Ako paminawin, ha? Oh, kaminaw. Ya, kumusta man ang mga bata yung taos yan, ma'am? Normal ang usa, sir. Pero ang duha, murag kuya ni Abdurman, eh. Ay, pag binuan niya, ma'am, Hindi kayo heartbeat, sir. bahala na lang, ma'am. Ako nang dali, ano buha? Kana lang normal na itong kaon, ibili na nga mga abnormal. Hindi ko gusto na anak abnormal. So, sir, maluway ka sa masawa. Matay siya, sir. Kung dali niya makuha ang duha. Sige, paggawas na, pagkamango na ito, squad. Okay lang kasi natawag niya ng dako. Ay, kamay lagi si ma'am, kaya maglangoy ng ako. Sir, kinahangan niyo, sir. Kaya dagko ka ang bata, sir. Sige, ma'am. Sige, ma'am, tahiya lang. Itaw ni mama ko, kaya maluwi itaw kang ako. Ni ma'am, maglangoy na lang ni. Sao na lang. Ay, kalma lang. Ay, ma'am. Okay, dali, ma'am. Okay, darling. Punta na, darling. Happy tadi mo gawin. Naman, sir, ha. Ito na insisyahan para dili siya makapil sa kasakit. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Resisya itaw, ma'am. Mamatay ka na ko na imong, kuhan, ma'am. Imong injection, ma'am. Mamatay ko ang tawa na, ma'am. Hinay lang. Hinay lang. Agoy. Kira na, ma'am. Balik sa ko. Sobrang resisya mo. Okay, darling. Darling. Iri, ma'am, ha. Inhale. Exhale. Sige. Utong, darling. Utong. Utong. Ginawa, Delphin. Pus, mal. Pus, darling. Ay, nanigawas ang utong. Lalaki ang mula, sir. Ilahay ko na. Ambi ang akong anak. Ambi ang akong anak. May sakit yan po na gusto yun. Sir, kuha, sir. Sus, gwapo na bang bata, sir. Uy. Lah, wajud siya nagsapot, sir. Wala ka gwapo sa akong anak. Uy, ligot kita ako. Gwapo Lagi kita, sir. pagkahimo Sige, na mo. sir, hawa, sir. Kay basin, tapay ka ba, sir? Ada ajudan ni, sir. Kita ko kamalang. Ang sakit pa yan! Kalma lang, darling. Gawa sa taong sa. Ikaw lang ginoo. Sige na kayo, sir. Hindi mo gawa, sir. Ano na, ma'am? Gusto ka nag-call, sir. Hindi sila magawa, sir. Buhatig pa. Darling. Utong. Sir, madam. Saan mo ko ni? Oy. Ito magalang. Uy. Bako laki na rin ka na. Ano sa tayo problema, ma'am? Basin ka na eh. Magawa sa ditang bata kay sus. Ang mga bata, sir. Murag di dyan kilos. Meron, ma'am. Nagpo kayo ko ni. Nya, murag. Nakuha ka din sa sa. Kinakatay na niya. Sigbuti lang tao pagi, ma'am. Nga magawa sa sila. Kaya ano ito akong asawa? Salbaran ito akong asawa, ma'am. Wala ko na ay mong tanong. Sige. Sige. Sir, nag-lisod na gito ang asawa mo. Ano nang kita ko na agi, sir? Iba to, mukha ko. Iba to, mukha ko. Sir, naay na suti na, sir. Basta mag-lisod na anak. Muni pa ka. Muni ipawasa. Sige, ma'am, suwi. Bata. Buhatan mo pa. Masalpan ito na akong asawa. Maluwi ka. Sige, naggawa sa mening o, sir. Sige. Ay, kumagi, sir. Sir. Usawa mo, ma'am. Mukha pa na nga. May pagkain na. Ano na, sir? Ako ano may ako yung lulipop ko, ma'am. Uy. Ay, sir. Ay, nakuha ka na, sir. Kaya, sige, mag-dumal ka na ba lang, sir? O, sige, ma'am. Sige, ma'am. Tawa, sir, ha? Buhatan lang. Sige, ma'am. Sige, Ere.
sa ikaw sa kong sawa. Ako na balik mata. Ako. Paano na diapir pa naman? Sige ma'am, duhian na tao ka mo sa mo. Sino naman tayo? Wala ni hangin. So dinali madani ko ni. Hinay lang mama. Hinay. Buwan ni sir. Dali. Gwapo. Oh, nabahin. Naliwas kita lang. Bakit mo anak sir? Ako sa sila pagpasok. Usa lagi ma'am. Moro man sa tarong ma'am. Mo tanim na duha. Pura may munggulwan ug munggul to. Sus, maragid sir. Pero kaya na sir. Di ko mudawat ani ma'am. Oy, kasi kani. Unsa man na? Basin din ni ako ma'am. Mo ni siya. Dawato na lang ko rin. Natag may ginawa. Ma'am sir. Pero hordi yung sagsako bukas na. Dagko naman ni kaon. Pero okay naman sir. It's time to shout out. So, shout out kay Boards Burha, Shout out. kay Arnel Bantisel from Tabunok, Shout out. Pia Raiza Good, Shout out. Ray Vincent Mayang, Shout out. Manalagat TV, Shout out. Manuel Jr. Impas, Shout out. kang Precious Jane of Princess sa taga Pasil, Shout out. kang Yunita Arnado, kang Joey Talingting o kang Marites Talingting. Shout out. Shout out kang Johnny Talingting o kang Chirel Talingting. Shout out. So shout out to the kang Jason. Jason Kapin day ug sa tanang Kibido family sa El Pardo Bunoon Sibug. Ang akong iyaan dito sa London nga si Lina Kibido. Sa akong iyaan si Nilda Cornelio ug akong igagaw si Shout out, ma'am. Ate Auntie Bernie Cornelio. Salamat kayo ninyo. Salamat. Salamat kayo. Shout out Bye. kong Amay. Shout out ni Amay Doronyo Shout out sa Tarang Goods family. Shout out po ko ni Region Kalipay Ripaso ug ni Michael Ripunte Kalipay Shout out. og Maurel Tirana Kalipay Shout og out sa mga tanang idol. mga Kalipay. Salamat. Shout out. Thank you mga subscriber. Sa mga subscriber, please support our YouTube channel Bisayang Bulay og salamat. Salamat. Thank you.